Kini next contestant sana ito, gadis na ni. Buhay nga naman ang tao. Para sa mga naibisyo. Gigani sa Mga to. kanhing champion gyapon ni siya. Kinabugo sa judges. Ang kaniya contestant number 1 siya gyapon. Para sa Siya tong contestant number 2 siya gyapon. Kailis sa kater. Para sa Ilis lang costume. Kailan sa costume. Oh, nagsigi na lang ko kahubog. Puslan way Nagmahal. puslan way nagpangga. Iinom na lang tuba. Niya na. Puslan way nagpangga. Kasakit di cute mawala. You know mo. Kasakit sa akong dughan. Kadaguot Kamay, matibid rin, no? Matibid, sa magamay rin tuba tanaw. sa ulan. Kaya pala sa ulan. Balik-balik si Arba, guba akong putahan ko. Pagka di malas sa akong gugma, may pantuba ang tama di mawala. Oh, tinood ko na. Ang gugma mawala ra pero inuwan ko ba? Allah, di ko mawala ang tama. Ang gugma sige inuwan ko. So gugma inuwan ko ba? Pero ang gugma, ako pas na. Ayaw mo pailat na ang gugma. Ayaw mo pailat. Ayaw mo pailat. La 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 la. Kamulay ilaro na. Ayaw mo pailat. La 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 la. Isa na mo gani ako mo pailat. Saliad ko pa. Saliad ko pa. Bitaw. Ayaw mo pailat. Ako ba? La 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 la. La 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 la. Bisa kung tambag ninyo ay magpailat. Ako mag-iilan naman na. Bitaw. Na. La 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 la. La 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 la. Wala na. Akala ko ba La. Pagka di malas sa akong gugma, may pangtuba, malimahong tai, iloy ba? Inong tuba sa ulam, grabe siya amin. Ako sa mga inong tuba, panaog ma, gusto bang tayo na. Panaog ma, calling tayo nun, inong ulam na. Ano ba ba, bawang tayo na yun. Siyang kaya yun. Wala na katulog ko, bawang tayo na. La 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 la. May paang tuba. Ang Ang imong tama ba? dili mawala.